Busa gibuot ni Kristo nga ang iyang simbahan magpadayon sa iyang buhat sa pag-ayo sa kaluwasan. Pinaagi niining duha ka sakramento. Ang sakramento sa penitensya ug pagpasiguli. Unsa ang ngalan niini nga sakramento? Gitawag kini nga sakramento sa penitensya, ang sakramento sa pakig-uli, ang sakramento sa pagpasaylo, ang sakramento sa pagkumpisal, ug ang sakramento sa pagkakabig. So nakadawat na mo sa tanang sakramento, pasaylo, kumpisal, nakabig na mo diha kang Kristo. Ngano nga adunay usa ka sakramento sa pagpasiguli human ang bunyag? Tungod kay ang bag-ong kinabuhi na minamo diha dapit. Nagtalikod man gud siya, ibalhin na imong bangko atubang dire. Sige na. Ana atubang dire. Tungod ka pagpasiuli human sa bunyag, tungod kay ang bag-ong kinabuhi sa grasya nga nadawat sa bunyag wala magwaktang kanunay sa kahangturan nga kinaiya ni ang hilig sa pagpakasala. Nabautismohan nga namulag gikan kaniya gumikan sa sala. So kamo nabunyagan naman mo tanan, nasiguli na pud mo, nakabig na mo, no, sa mga sala nga inyong na inyong sala sa mga atong katigulangan. So mapapas to siya sa inyong pagbunyag. So nabunyagan naman mo, na-erase na to tanan. Nya karon kay dagko naman mo, nakahimo na mo og mga sala pod, na mga gaan lang ang mga sala. So nibalik na pod mo aron makig-uli na pod ang relasyon ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa kumpisal o pagkomunyon. So kanusaan niya gitukod kini nga sakramento? Ang nabanhaw nga Ginoo mipasiugda niini nga sakramento sa gabi sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa dihang siya mipakita sa iyang kaugalingon ngadto sa iyang mga apostoles ug siya miingon ngadto kanila, dawata ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala ni bisan kinsa gipasaylo. Kung pugngan ninyo ang mga sala ni bisan kinsa kini gipabilin. Mabasa nato sa Juan 20:23, Juan 20:22 to 23. Naani ni sa inyuhang basic prayer na amahan namo. Di ba mag-memorize mo sa basic prayer? Katong amahan namo. to 23. Dawata ang Espiritu Santo kung pasaloon ninyo ang sala ni bisan kinsa kini gipasaylo. Kung pugnan ninyo ang mga sala ni bisan kinsa kini gipabilin. Napod ni sa basic prayer no sa amahan namo. Kinahanglan magpasaylo dili magdumot. Nagkinahanglan ba ang mga binunyagan sa pagkakabig o pagbalik loob? Ang tawag ni Kristo sa pagkakabig, padayon o bilanog sa kinabuhi sa mga nabunyagan. Ang pagkakabig usa ka padayon nga obligasyon sa tibok simbahan. Siya balaan ang panaglakip sa mga makasasala sa taliwala. Kini mo ang lihok sa usa ka mahinulsulon nga kasing-kasing. Mabasa nato sa Salmo 51:19. Sa inyong balay kabalo pa mo moapli og kuan? Kabalo mo moapli og Biblia? Pwede mo mag-review. Basahon ninyo dito. Ana nga mga verse. Ato mabasa, may nulsulon nga kasing-kasing. Sa Diyos ng grasya, pagtubag sa maluluyon nga gugma sa Diyos, kini naglakip sa kasubo o pagdumot sa mga sala nga nahimo.
usa ka lig-on nga katuyuan nga dili na magpakasala pag-usab sa umalabot ug mosalig sa tabang sa Dios. Kini giamuma sa paglaom o sa Diosnong kaluoy. Unsa mga pamaagi ang penitensya o pagpasakit sa Kristohanong kinabuhi? So naman may penitensya ang ihatag sa pari sa inyo katurang pag-ampo, no? Basic prayer kato ipa-memorize. So unsa ang pamaagi nga penitensya o pagpasakit sa Kristohanong kinabuhi? Ang penitensya mahimong ipahayag sa daghan ug lain-laing mga paagi apan labaw sa tanan sa pagpuasa, sa pag-ampo ug paglimos kanang yudugod sa imong kapwa, no? Isa pud na siya. Mubuhat ka og maayo ngadto sa imong isig katawo. Kini ug uban pang mga porma sa penitensya mahimong mabuhat sa adlaw-adlaw sa kinabuhi o sa Kristiyano, labi na sa panahon sa Kwaresma o sa adlaw sa penitensya sa Biyernes. Unsa ang mahinungdanong elemento sa sakramento sa pagsiguli? Kinahanglan na jud nga mo kumpisal kay aron ta nga masiguli ang atong relasyon sa Dios. Ang importante nga elemento mo ang duha. Ang buhat sa mahinulsulon nga moabot sa paghinulsol pinaagi sa aksyon sa balaang espiritu. So katong gidawat ninyo pagkumpirma mga gasa sa Espiritu Santo. Kung saan ganito, amumahon aron mamunga o review ta unsa man tong mga gasa sa Espiritu Santo. Daghan ka ito, pito to ka buok. Pinaagi sa aksyon sa balang espiritu. Ug ang pasaylo sa pari sa ngalan ni Kristo naghatag sa kapasayloan ug nagtino sa mga paagi sa paghimo sa katagbawan. So ang gihatag sa pari sa inyo nga penitensya katong mga pag-ampo. No? Mga pag-ampo mao to siya ang isa sa mahinungdanong elemento sa sakramento sa pagpasiguli. Paghimo sa katagbawan kay nasiguli na ang imong relasyon sa Ginoo. Ang uban gani diri siguro lektor, na ililis, na isa Kristan, unsa pa nang uban, na gitarista. O mo na diha matagbaw na jud mo sa inyong pagpangalagad. Sa kauhaw ninyo sa gugma sa Dios, pinaagi sa inyong pagpangalagad. O ni siyang gitawag og katagbawan. No, dili lang sa pag-ampo. Ang pag-ampo inyo na nanggi pasakitan ang panuway nga nagkuyog-kuyog ninyo. Mga lagad mo inyo na jud nang baliag bukog ng panuway nga nagkuyog-kuyog ninyo. Inyo na jud nang kulatahon, magsyagit na gyud na. Paduol jud mo sa relasyon nga suod kaayo sa Ginoo. Kay ang panuway maghilak. Kay dili na gyud siya makatintal ninyo. Mao na nang inyong katagbawan. No, kapungot ninyo sa sala o kapungot sa nagdala sa sala nga mao ang panulay. Unsa man mga buhat sa mahinulsulon, sila mao ang usa ka maampingong pagsusi sa tanlag. Susihon ni mo imong tanlag, sala ba ni, maayo ba ni, dili ba ni maayo? So pag hinulsol o pagbasol, nakabuhat ka gani imong hinulsolan o imong basulan. Nga hingpit kung kini gipalihok sa gugma sa Dios. Dili hingpit kung kini nagdepende sa ubang mga motibo. Na may ubang mga motibo. So dili jud hingpit. Pare ato bitaw lisod ko sa kumbento. Gi-convince ko sa mga pare nga musud ko sa kumbento, nanak ko sa kumbento, nag-serve mi ang akong trabaho sa kumbento, nag-alaga mi og mga street children. Yung mga nakatira sa kalye talaga, mga street children, puro babae 18 ka buok nya. Nanak ko sa kumbento ningon ang mga pare, kuha ang imong anak elementary to, akong anak diri nag-eskwela sa Sentral. Kuha ang imong anak diri na pod mo eskwela. Kato siya, grasya gito sa Dios nga gihatag nako. Nya kay niingon man akong igsuon nga dili pwede ang akong igsuon atong madre pa pod ning gawas pod siya sa kumbento. Nagminyo na sa Switzerland kay dito man siya na-assign sa Switzerland. Kato dai siya grasya to sa Ginoo gihatag nako.
kuhaon ako ang akong anak mag-eskwela kauban mi naami sa kumbento duha. Ako igsoon dili mo sugot kay ang iyang kauban mga street children. Pero mga buutan na baya kay kuan na good ang institution nila naa sila sa kumbento, train na gyud sila. Mo to ning gawas ko sa kumbento pero katong naa ako sa kumbento ang among Mother General nga Italian, do ka buok ni ani diri sa Pilipinas. Gitabangan biya mi sa amo ang ministry. Ni ani sila no gipatukuran mi og building. Ang worth gud sa building is 250 million. 2006 pa to ha. Gitukuran mi og building, street children sa taas, home for the aged sa baba kay nag-alaga pod mi og mga tigulang. Kana siya tabang na siya nga gikan pod sa Italy. Kay sa abroad man god ang mga tigulang dito, ang mga handicap ila na nang pang-injeksyonan, mercy killing kay wala na mo bantay ang mga tao sa abroad puro busy. Nya, gidili man na siya sa ikalimang sugo ayaw pagpatay. Mao na siya nga kalihukan pud na siya sa mga madre sa Santo Papa nga aron makatabang. Kung for the aged, barato ra kaayo ang among tigulang dito, 10,000 lang, nanay doktor, nanay nurse, nanay caregiver 24 hours. Nanay food, nanay merienda, nanay tiglimpyo sa kwarto, nanay laundry. Ang sa family, tambal na lang ilaha og kanang mga diaper, mga shampoo, mga sabon, mga tissue, toothpaste, ug maana ra sa family ihatag. Mo to ang akong institusyon nga naapa ko sa kumbento. Kato siya, grasya na dahito sa Ginoo nga gihatag nako. Ako man siyang gibalibaran kay ang ako laging igsuon. Makuyog manggod siya sa mga bata nga mga yagit nga mga bata. Pinunit lang namo sa palengke sa Divisoria. Uban mga sipunon kaayo, mamunit sa basurahan, pamuhaon